We are blessed, blessed a hundredfold, the cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Mga igsoon, padayon tang magampo alang sa kalinaw ug kahusay sa tibuok kalibutan, kaayuhan ato nining pandemic nga COVID-19, alang sa atong mga benefactors and donors sa ilang mga panginahanglan nga mahatag unta sa Ginoo ngadto kanila, ug alang din sa atong parokya nga padayon tang mulambo sa atong kahiusa, pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga nag-andam kanamo alang sa kinabuhing dayon, pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo, ihatag nganhi kanamong imong mga tao ang pagkamakanunayon sa among pagtuo ug paglaom, aron dili kami magduha-duha nga matuman gayud ang imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Pipila ka mga Hudiyo nangabot gikan sa Antioquia sa Pisidia ug gikan sa Iconio. Nadani nila ang mga tao ug gibato nila si Pablo ug giguyod ngadto sa gawas sa lungsod. Nagdahom sila nga patay na siya. Apan sa dihang gialirungan siya sa mga magtutuo, mibangon siya ug mibalik sa lungsod. Pagkasunod adlaw, siya ug si Bernabe nangadto sa Derbe. Nagwali sa maayong balita si Pablo ug si Bernabe didto sa Derbe ug nakabig sila sa daghang mga tinun-an. Unya namalik sila sa Lestra ug sa Iconio ug dayon sa Antioquia sa Pisidia. Ilang gilig-on ang mga magtutuo ug gidasig nga magpadayon sa pagtuo. Nanudlo sila sa pag-ingon, kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Sa matag simbahan, nagtudlo sila ug mga pangulo, ug uban sa mga pag-ampo ug pagpuasa, ilang gitugian sila ngadto sa Ginoo nga ilang gisaligan. Unya milatas sila sa Pisidia ug miabot sa Pampilya. Giwali nila ang mensahe sa Ginoo didto sa Perga ug unya mipatighulog sila ngadto sa Atalia.
Gikan didto milawig sila balik sa Antioquia, diin kaniadto gitugyan sila ngadto sa grasya sa Dios alang sa pagbuhat nga karon ila nang nahuman. Sa pag-abot nila sa Antioquia, ilang gitigom ang mga sakop sa simbahan o gisuginlan sa tanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kanila. Ug sa iyang pagbukas sa dalan alang sa mga dili Hudiyo aron motuo sila. Didto nagpabilin sila dugay uban sa mga magtotoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagtuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian ug pasuginla sa imong gahom. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Pasaysaya sila sa katawhan mahitungod sa imong gahom ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian mao'y gingharian alang sa tanang katuigan ug ang imong pagmando nagalungtad lata sa tanang kaliwatan. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Ang akong baba magsulti unta sa kadayganan sa Ginoo. Ug ang tanang tawo magdaig unta sa imong balaang ngalan hangtod sa kahangturan. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Alleluia, Alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasap kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamo kabalaka o ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo nga mobiya ako apan mobalik ako. Kung gihigugman ninyo ako, malipay kamo nga moadto ako sa amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo, aron ini kahitabo niini mutuo kamo. Dili na ako makigsulti kaninyog dugay, kay taliabot ang nagmando niining kalibutana. Wala siya gahom kanako, apan kinahanglan mahibalo ang kalibutan nga nahigugma ako sa amahan. Busa gibuhat ko ang tanan nga iyang gisugo kanako. Tana manglakaw na kita. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dili na ko ma-imagine ang nahitabo ni San Pablo sa unang pagbasa, kagisgutan sa unang pagbasa, nga gibato siya, niya giguroy ngadto sa, mura ba ka ng irong patay ba? Giguroy ngadto sa gawa sa ilang city wall or kural sa ilang syudad o gilabay didto. Niya paghuman, gialirungan siya sa iyang mga disipulo, katong mga tao nga ming tuo niya siyang gisulti, ning bangon siya, nibalik na pud siya didto sa lungsod diin siya gibato. Ma-imagine ninyo ang naong ni San Pablo, pagbalik, puno sa mga samad, nganhi, na nagdugo nganhi, tibok lawas, kay bato, god bisag asa ka maigo, kasagarang igo na nainig bato, og bato nga para patay, ang umagid mo igon. Di porting daghanag samad, yang naong ato samad niya, nagwali siya sa mga tao nga maisugon. Kung baka kita kag taong ingon ana nga gibato na mura na ganig patay, niya inigbangon, muwali lang gyapon didto sa lugar nga gibato siya, unsa may imong itawag anang tawhana? Ha? Buang. Si Kristo niingon diri sa atong Ebanghelyo, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Dili man to buang si San Pablo, dili sad buang ang mga apostoles, dili sad buang si Kristo, apan ang ilang kasing-kasing puno sa pagtuo, nga tungod niya ng maong pagtuo, naa sila'y gitawag og kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Kaya ang tinuod god nga timaan nga kita malinawon, kanang wa tay kahadlok. O kamo karon unsa man malinawon mo, wa na mo mahadlok. Di mo mahadlok nga ang inyong anak karon mabangga ang gisakyan. Di mo mahadlok ana. Di mo mahadlok nga ang inyo rong ginikanan nga buhi pa makubid. Di mo mahadlok na. Di mo mahadlok nga masunog ron inyong balay. Di ka mahadlok asawa nga mahibaw-an imong naaday kabit imong bana. Di ka mahadlok isip bana imo ding asawa nakabit sa pari. Di ka mahadlok na. Natawar ba? Oy, daghang kay taghadlok ko na mga uban mahadlok ra nga muputi iyang buhok, muna patina gyud, patina. Nay uban mahadlok iyang naong, mutiguang, mukunot og gamay, wa na balaka na kayo. Mao nay timaan nga wa ta mutuo Ginoo. Mo na si Kristo ingon siya, tagaan ta mo kalinaw. Kalinaw nga bunga sa inyong pagtuo ug pagsunod nako. Muna ningon siya, mubalik ko nga to sa amahan. Paglipay mo, nga mubalik ko sa amahan. Unsa may paagis pagbalik niya sa amahan? Unsa man? Martyrdom. Muna iyang paagis pagbalik sa amahan. Insya paglipay mo, nga mamartir ko. Aron nga mapadayag sa tibok kalibutan ang gugma sa Dios. Yan nindot kayo, no? Ningon si Jesus dire,
Wa may gahom ang kalibutan nga rin ako. Naaman ko'y gahom pag ikyas aning maong kasakit. Pero kinahanglan matuman ang pagbuot sa amahan. Ang pagbuot gyud ay sa atong Dios nung amahan, mga igsoon, nga muagi tas kalibutan diha sa dalan sa pag-antos. Og nasabtan kaayo ni San Pablo, mao na nga si San Pablo diri sa unang pagbasa, sa dihang nagwali na siya, ya porting daghanan niya bunog, niingon siya diri. Sa man tong dapita. Nanudlo sila sa pag-ingon. Mao ni pulong ni San Pablo, ha. Kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Moagi kita daghang kalisdanan. So para di ay sa mga taong malinawon, kanang tao nga mituog Ginoo, kanang kalisdanan mao di nay agianan padung ngadto langit. No? Dinhi sa ato mag-flores man ta dinhi kada hapon, i-live stream ra ba ni nato. So kinsa tong mo tambong flores sa online kada alas 6 sa hapon, Lunes ngadto Sabado, live stream ng ato dinhing misa ug ang flores. Kanang inigpaso ato mga litra, kani mga symbols diri na ako'y gitudlo nilang kanta nga gamay pa kong bata mo ni itudlo sa dinig flores na mo dito sa bukid sa akong iyaan. Tos nini Dulce ang iyang kanta kanang atong pagtuo. Atong pagtuo tinuhukod ni Kristo, alagian ngadto sa kahimayaan. Alagian kuno ang atong pagtuo, alagian ngadto sa kahimayaan. Tuo mo na. Nya unsa may gitudlo ni Kristo? Nga mao sa gitudlo ni San Pablo, ang alagian ngadto sa kahimayaan mao di ay ang pag-antos. Mao na ang naman tay tulo ka symbols na atay pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ang simbolo sa pagtuo ang cross. Unya ang simbolo sa paghigugma ang heart. Ang simbolo sa paglaom kanang angkla. Kanang ang paglaom gud mao man ay muhatag nato og kanabitang lig-on nga determinasyon. Kanang di ta mairog-irog ba kay nilao man gud ta, di ba? Ang angkla mao man na siya magpugong aron dili mapadpad sa bawod ang sakayan or barko. Wa di mo kibawa na. Mao na ako ginang gipabalik diri kay wa may simbol-simbol diri ang flores. Akong gipangutana ang mga batanon na mo'y simbol, wa may kasuway ana pa diri. Kanang kanta atong pagtuo, wa sa may kasuway ana, nako ka ignorante gud ay ninyo. Akong gipabuhat ilang heart ay murarag muta kadako. So nako dako-dako haron maklaro na. So gahimo ni ron sila ana. Alagian ngadto sa kaluwasan ang atong pagtuo, ang pagtuong Katoliko. Nya unsa may simbolo ang cross. Mao na si Kristo kun motuo lang kita niya, mawa gining tanan natong kahadlok. Makaingon ra kita, ngano man daig way bugas, di day ko malangit. Ngano man daig makubid ko, di ko malangit. Ngano man daig sawayon ko, ngano man daig daoton ko, di day ko malangit. Ngano madag mangabit ng akong bana, di day ko malangit. Ngano madag mangabit ng akong kinsa pa may mangabit kanang among pari, di day ko malangit. Ngano madag hingwarta ng among pari, di day mi manglangit. Di ba? Ngano man di ay taktakon ko sa pagkasakristanan ng akong pari, di day ko malangit, o di na ko sakristan, o di na ko liminister. Nya moingon sa ko, ngano madag di na mo muhatag og kolekta, di day ko malangit. Sige, tubag. Malangit. Malangit. Ngano madag matiguang ko, di ko malangit. Ngano madag wa ko'y uyab, di ko malangit. Nguban magkisi-kisi Ginoo in taon. Na may nagpaampo na ako karon. Father, iampo ko mga kakita unta ko og paris sa akong kinabuhi kay sobra na ko 30. Nya kana sang buutan pader. Nakuha may laing buutan. Kanira mang imong gitik.
Kamu sa no, dali kayo mo makakonclude. Di ba ko niingon oy. Ang sagutan mo ingon ko ana na madisgrasya ang ato parokya. Ano bang mangita? Ayaw eh. Di ka malangit. Importante, makasubay kasdan ngadtos kahimayaan. Ang pagtuog Diyos Ginoo. Mo bitaw diri sa atong salmo, ang atong tubag ningon, ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Ang imong mga higala. Kinsa man ning mga higala sa Ginoo, kadtong anda magpakamatay ug mosubay sa dalan nga iyang gisubay. Kay kanang mga managhigala, magkuyog magina. Ingon man din na sila. Ang sa tanay prinsipyo aning mga naghigala, all for one, one for all. Na sila, mga buangon. Kung buangon ang higala. Pero naman sa mga higala nga padong sa simbahan, di, kami itong subayon. Dinhi sa ato, daghan kayong nakihigala nato, na kung unsay atong panginahanglan, naagidayon sila. Sa ato lang panginahanglan din mga flowers, sponsor, kada Domingo. Ang kadtong ni sponsor og ingon man ko ato no, June 27. Nya ako man gi-announce gahapon, ingon din siya, lang kaikog ba nako ana pader. Ayun lang to kay layo pa kay tustanan. Ibalhin na lang to og buwan sa Mayo og unsang Mayuha. Ana nanamay ni angkon sa 9 karong Domingo, nanasay ni angkon sa 16. So gipaangkon ako siya sa 23. Nya samtang sige kog basa ganiya pagdayon na akong human og basa naasay ni angkon inig ka 30 kuno siya. Di kompleto na ang buwan sa Mayo. Pak dayon. Bisag wa mo ka-apil. Pak. Nya ang buwan na sad sa Hunyo, bakante na June, July, August, September, October, November. Nya gato ning i-announce na mangi mubati nato dinhi. Di man sad sila ingon nga hayahay nga magkabutang nga ginukdanay man sad sila silang kinabuhi financially, pero modunit gyud nganuman matod pa nila dili maihap ang grasya Father nga gihatag sa Ginoo namo, bisan ani na lang paagiha among ikabalik ngadto niya. Kanindot anang klasihas pagtuo nga ang tanang grasyang ilang nadawat gikan sa Ginoo, kaysa ka na magsigi gitag tigom ba? Tigom kay kuwang pa ni sa donate. Amo apa kuwang pa kay ning ako? Di ko mo donate diha, kamulay bahala diha. Ana, pero kaning mga tawhanang nag-donate nga hapit na magani uban ingon, Pader, huwat-huwat lang ha, kaya ang akong sweldo inig kamantin pa man, inig dawat na ko adto, muhatag na ko sa akong gipromise nga donation. Sa ato pa ang iyang kuhaan, ang iyang sweldo, gaginukdanay giday ni siya iyang kinabuhi. Di ba? Pero nganong muhatag man, kay para niya, ang sweldo niya, grasya sa Dios. Unya kung gikan na sa Dios og mo share ka ana, wa may limit ang Ginoo, di jud ka mahubsan og sweldo. Pero labaw tanan ang kalinaw gyud nga imong bation kung ikaw moangkon nga kini iyas Ginoo, di ni ako. Kalinaw gyud. Pero moangkon nga ako ning sweldo, padaghanon ko ni akong kwarta, mas stress na ka. Mo nang daghan kay rong gasigig tigom og kwarta, ang naong murag gi-COVID. Bugat, mabalakon, ratulon, ana. So wap sila maigos COVID, pero ang mga ilang mga hitsura mura nga COVID. May pata nga usahay maigo pas COVID, relax ra. Di ba? Wala mangyapon mo angkon. Sige, nindog na ta. Mga igsoon, pangayoon nato sa Dios uban sa pagtuo ang mga butang nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan. Musa moingon kita, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Alang sa simbahan nga nagmaunungon siya diha sa iyang pagsangyaw sa gugma sa Dios, alang sa iyang katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Alang kanila nga anaa sa buhatang pampubliko nga magmahigugmaon silang mag-alagad sa ilang isig kataw, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19,
nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Alang sa mga nangamatay, nga mapuy-an na nila ang kalipay nga way katapusan didto sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. O Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo nga among gituboy diha sa gugma o pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Kanimo gihalad ko karon o Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimuot kanimo. Diutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing-kasing. Wata kining akong gihalad Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing-kasing. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa among kapuslanan ug sa tibuok miyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa malipayon nga simbahan ug gihatag ang bunga sa kalipayng dayon nganhi sa imong gihatagan sa hinungdan sa dakong kalipay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan. Nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos,
Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigo nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik lanhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuo, dinhi
ayuta maingon sa langit. Ang kalanunamo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang ginharian, ang gahumugang himaya, ang tud sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili Ako angay nga makalawat kanimo, apan panipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Hinimaong akong lawas, nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan.
krus. Ang saad nga way kapakyasan, sa namatay sa krus. Magampo kita. O Ginoo, tan-awa nga mapuangoron kaming imong mga tao o gihatag kanamo ang nga imong gibag-o pinaagi sa mga misteryo nga way katapusan ang pagdangat sa mahimayaon nga pagkabanhaw pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon. Bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Kalinaw. Diyos nun nga Kalinaw. Nya makabot ra ni sa mga tao nga musubay gyud sa dalan sa pag-antos. Samas gisubay ni Kristo ug sa mga apostoles. Update sa atong nahalin sa atong Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 per slot alang sa atong projects dinhi. As of yesterday, ang nahalin niabot na og 3,117 slots. Takpak. Murag ni paspas na ni kahalin da. Ang nahibilin 1,883 na lang. Nawa na di na mo kaabot ani.
bitaw ato ning pangandoyon nga mahuman-human unta ni karong buwan sa Mayo ug mahalin ning tanan or buwan bas Hunyo aron magamit gid nato para mapreparar ang atong parokya sa atong rededication karong umaabot sa atong Foundation Day sa September 5 this year. Muna atong Foundation Day unya ato sa nang mangandoy ta nga ma-rededicate. Nagkasabot na gabi kami sa PPC na ang design unsaon pag-repair o pag-enhance ang atong retablo nya mukustar ni siyag mga 1.6 million ang maong project. Mao na ni ang atong katapusang project sa pagkakaron dinhi sulod sa simbahan. Ug mahumanan ni siya ma-deliver na pud dihang mga bangko o ang pultahan na human naman, so practically nga atong sulod sa simbahan okay na, hopefully nga atong i-rededicate adto na sa ta magtrabaho sa gawas hangtod ta mga matay. Di mo gustong mamatay nga mag-alagad sa simbahan? Sige, kamatay mo nga layo sa simbahan, bahala mo diya. So salamat kay sa ato mga donors, mga benefactors nga ang uban ani kalima na ni balik og donate, ang uban kanapo na ni balik og donate. Siging balik-balik og donate. Na gani usa diri nga niingon gyud ako, Father, ako na lang gining isaad 15 og 30 muhatag gyud ko diha. Bahala go na kay project. Nako mao na ni para bulsa. Di ay ko congratulations kay buutan kay ka ana kani mga grasya nga bungas pagtuo, bungas paghigugmaay sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaa usab kanin. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristong butihin. 500 years of jubilee, 500 years of blessings.